Sa ako ang observation, daghan kayong speculations which is dili guided sa maong impormasyon. So ning ko nga para dili kaayo magka lahi-lahi ang mga impormasyon nga madungog nato, ang maong press con karon mao ni ang maghatag og complete details, complete informations, and ug unsay tinuod nga nanghitabo sa maong isyu. Okay, first of all, I would like to thanks sa ato ang mga different radio stations, anchor, mga radio programs sa Negros Oriental. I know nga medyo niamo sa inyong concern. Siyempre, nadungog ninyo siguro ang issue about Dawin, particular sa maong proyekto sa hyperbaric chamber sa construction. So, by the way, a little background with regards sa project, no? Akong i-rely na, ako na siyang i-endorse kay Sir Ido, and then of course si atong sa Norda, representing Norda, si atong amigo Magnos, then atong EBC President, ang representing sa lahat ng mga barangay captain with Alben, no? He is the Alben. So, na-come up yun ni siyang maong press ko, no? Tungod sa ako ang observation, daghan kayong speculations which is dili guided sa maong impormasyon. So ning ko nga para dili kaayo magka lahi-lahi ang mga impormasyon nga madungog nato, ang maong press con karon mao ni ang maghatag og complete details, complete informations, and ug unsay tinuod nga nanghitabo sa maong isyu. Kini ang proyekto kini ang proyekto nga siyempre ang tourism hub is Dawin. Tourism hub. We all know that tourism hub is Dawin, municipality of Dawin. And of course, ang Apo Island, we have Apo Island. So, the whole Negros Oriental, walay lain yun nga tourism kundi ang Dawin, Apo Island. So sa diha nga na ay proyekto about hyperbaric chambers, although dili ni pares Dawin, ang original ani is para sa province. So I heard that the hyperbaric chamber is putting up sa NOPH. Ningon ko nga we might as well, I try my best to approach sa Congressman Sikiting na instead of sa NOPH, diri na lang sa Dawin. Kay ni among yun ang tamang destination para sa mga divers. Now, akong i-try. So, sa makatuwid, ningon si ang iyahang reply sa akin, ang response is, yan boss, yan ang hinihintay ko. Kasi nagproblema ko kung asa na ito ibutang. So since nihangyo ka nga anha sa Dawin, 100% mo support ka na. So to make story short, i-grant ang location sa Dawin. Now, nangita ta og location nga maayog yun nga location. So siyempre naamantay GT Port, ningon ko, mas maayo siguro nga diha gyud sa GT Port atong ibutang ang hyperbaric chamber. So which is approved ko na sa national. Then si TISA
in the persons of Jitro, Assistant Manager Jitro Losada, ni-inspection dayon sa maong location. Pag inspection niya, approve dayon siya. Balik siya sa national, sa TISA, inform the manager, which is the Mark Lapid, i-aprobahan na po ang maong location. So, instead of groundbreaking para sa mga construction sa butanganan na itong hyperbaric, so dito na ang gamayng concern. Kaya pagpadala niya o MUA, then of course automatic ako nang gi-endorse sa SB. Pag endorse ako sa SB, mao itong daghan na dihang mga query, mga question nga pwede ramang gugong katagan dayog authority to sign to receive the hyperbaric chamber. Daghan pa kayong mga requirements nga wala man tayo 5 sentimos man lang ana nga para sa mga proyekto. Mo receive rata. Then mudawat ratag limpyo. Sa pag-operate anang hyperbaric chamber, mga technician, doctors, mga maintenance, wala tayo labot. Operated by the national. Now, since nag-operate na unta na dapat, ni-require na to ang national na mayor, niya ay mga following vacant position, mga position na pwede kang mag-submit among i-train dito sa national with salary na, national salary. Kaya iyang gusto nga makahatag o employment dire sa Dawin. Instead of taga Manila ang niya dire, so maunay mag-maintain sa operation while nag-training ang mga mo uli diha ug unsay mga posisyon diha, kompleto mga doctors to include doctors, tanan nga mga utilities, tanan nga mag-operate siya sa hyperbaric i-train dito. While ka training gasweldo na. Nya tagaan ang LGU og 10%. 10% total income sa hyperbaric chamber. Walay himuon ang LGU. No? Walay himuon ang LGU. Mo receive lang kag 10%. Wala ko ka interest sa 10%. Although that's money. Pero ang akong interest is yung tourist influx nga moabot diri sa Dawin. Ang kikitain sa mga diving industry or diving shop, mga resorts owner, ang kitaon diha. O mo create og employment tungod kay the moment na dako nag-income, daghan kayo mga turista, daghan na pong employment na i-hire sa mga diving shop ug ang mga resorts. Kay ang resort og diving shop maura man na almost December man na siya. So og daghan kang employment, og daghan kang mga turista mo abot. So siyempre mag-hire kag mga employees diri sa Gadawin. Dito ko nag-interest anang mga butanga para ma-employ ang mga walay mga trabaho sa Dawin. Plus, muda ko ang income sa mga resort. Asa man napengon ang income ana? Dito sila ha. Asa na magbayad og tax? So diris Dawin. Kanang 10% kuan ra na. Gamay ra na para sa kuan. Ang akong interest ang mga income nga magka-income ang atong mga investors nga niya karon diri sa ato ang lungsod. Kani bitaw nga maka-experience manggugo kaning mga kaubanta sa politika. Ako naka-experience yung nausaran lang ako katawag. Gaw, paki-include sa agenda on the spot. Tungod, na-appreciate na ako na tungod kay kinsa may magmalasakit sa atong lungsod kung dili kitang taga-Dawin. Og diri ka sa politika, ikaw mo'y post of delayed sa project,
ikaw ang cause nga dili ma-improve ang atong lungsod. Ikaw ang cause o ikaw ang dahilan nga dili income generating ang atong lungsod. So ngano pa man ka unsa may purpose nimo nga magpabuto ka, mudagan ka as mga municipal officials nga motutol man ka sa mga maayong proyekto. So I would like to see these words because wala ko yung nag-uol. Nagtanaw ko sa mga tao nga mura ba gipugan nato ang dire-diretso nato nga pag-uswag sa atong lungsod. Kaya taga-disa man dahil ka, taga-Dawin man dahil ka, ningon ko magtinabangay ta, suportahan nato kay ang mga katawhan nagtanaw og unsay imong mga actions, unsay imong unsa productive ba ka nga bilang municipal officials. Unya, mudagan ka o politika, mo imong muray imong bantayan, mo na imong pagkontra sa mga proyekto sa atong mayor. And yet, during campaign, mudagan ko sa line-up ni Mayor, galik, kay nakita nako og mayor nga wala nako bakit isa tanang mayor ni agi sa lungsod sa Davao. Dili na gyud ko mo kontra ni Mayor Galik. Kay nakita gyud nako sa iyang liderato makaangkot gyud ang atong lungsod og kauswagan. Unya karon nipakalit ra pud siya og tutol. Normal man na, pero ayaw idamay ang proyekto nato sa kauswagan dire-diretso sa atong lungsod. Now, I'm proud to say that Dawin is the most improved municipality. Nakadawat ang ato ang LGU o most improved municipality all over Negros Oriental. Ningos gobernador atong during award sa province na grand slam nako ang mga award diri sa atong lungsod. So karon og naay mo tutol sa ato ang sa legislative side. Pero ako dili gyud ko muundang og kamaagi. Ingon gud ko, we find ways nga makuha gud nako ang akong gusto sa maayong pamaagi. If ever nga dili yon, ako ning butangag timeline. In 1 month time, og dili ni mahuman, naa na ko yuta nga private, akong kagulingon nga yuta, akong idonate na guna sa TISA. Para lang gusto ra gyud nako nga madayon ra gyud ang proyekto kay daghan kaayong probinsya, daghan kayong region or mga tourist destination nga gahulat anang hyperbaric chamber. Ang Palawan, Siquijor, asa-asa pa, daghang gahulat ana. Nya kita nga grateful kayo ta nga gihatag nato mga proyekto ato paning balibaran nga wala man tay 5 sen nga ato ang gigastos. Wala tay problema sa pag-operate. Wala tay problema pa pagsweldo. Ang ilang question, asa man ang maintenance ana? Asa man ang kuana na? Asa man ang ipang sweldo? Ayaw huna-huna ana kay dili hita ang magproblema na ang nasyonal nga gihatag kaayuhan dire sa ato ang lungsod para ang atong tourist influx nga ang target ni gobernador nga more than 500,000 a year magakuha ko ng target na paano na makuha atong target ug ang atong proyekto ug ang usas makahatag na maayong daghang mga turistang moabot sa Dawin kung wala ang hyperbaric. Now, how many cases do you have strategy dyan sa how many cases ang nalumo sa pag-dive? Daghan na. Karon naapagani. Yes, last week. Now, og naay hyperbaric check, it's about time na kana right there and then maayo dayon ang maong biktima. So, gaplano pa ta dalhon nato sa Cebu. So ning ko ni volunteer ko nga ako ipahatod sa ambulance dito sa Cebu. Now dili na unta ta magproblema og nay aning hyperbaric chamber. Sila kay wala sila pakabana, wala sila balog unsay panghitabo diri.
sa atong lungsod. Ang ilahang gitrabaho kundi pang total. Ni ay duha ka SB members na aman unta na sa mayong tubig. Nga batanon pa kaayo pero gatuon og pamulitika. Ani ganing mudagan ta ayaw diyai ang politika. Tan-awa ang proyekto, kung productive ba ang proyekto, kung dako ba ning benepisyo sa atong lungsod. So, maunay ako ang concern. I hope na ang mga katawhan sa Dawin sa 23 barangays makabalo mo og tinuod nga sitwasyon. Nakahapit naman ang elections, tan-awa ninyo ang mga tao nga nibabag sa maong proyekto. Ipatawag sila dito sa SB, sa legislative na panlalawigan. So, gi-disregard nila. Ningon sila nga co-equal important schedule. Unsa ko equal nga wala man nara man na silang balay. Wala man posisyon, wala man po sila trabaho. Kay dili ra gud sila kanahan. Now, dili ko muundang og fight aning proyektuhan. I tell the people of Dawin nga magpadayon ang akong maayong programa ni dili man ko suportahan sa SB members, madayon ra gyud ni kay andam na ang akong yuta diha sa Masaplod Sur nga i-donate dito sa PISA. Thank you ug mayong hapon ninyo tanan. Aksyon! Balita!